Tabi sa ilo amihan. Ayo lang makasuko ha mag picture me. Ayo lang may kasabi. Ano yung lugar ano yung Nah. Ano na mo pag-video guys? hindi. Diha mo manguha? Ano, diha. Diha ra di ay? Hindi ka manguha kung tatlo itang sipalitan. Di ba buat to ba mo dito? Diha ra taman. Diha, magriso ba? Diha manguha na. Dira guys oh. Na, kita kami? Diri na bi guys, ug nga na may nararay di lang siya. Sini guys, sini guys. Hindi na pausa na. Nagpay lang siya guys. Dito sa unahan dagko dito guys. Gana na diha guys. Gana guys. Oo. Hama, susu, gagmay. May man. Di dagan ay. Nay dalaghan, oh, nay dalaghan. Dio. Ay, nay daghan no to ah. Oh, mura ra tag na mo nito sisiyo guys oh. Dito sa unahan ay dagko. Guys, dakpo naman tara malibang kag pagat-patan guys. Wala to kay dakpo mo na tong unahan. Dong kada yan. Ano ka tayo nawa na to? Oh, tatang sale, tricycle. Na. Ana abet? Pastilan guys, wajan maporma na amang posisyon ani. Di masilbig mga arti ani guys, di jud makakuha kinason. Ha, tanaw amang posisyon no. Aring lapuka. Dagko dito no? Ayay. Dagko kuno adto oh. La, uy dagko napoy kuan. Muta putahan di oy. Dapat ay tuwa ano. Unja. Og naara bay baligyan kinasong kusog ka ita mo anjo. Unja sa kita na, di mo dai lalim man. Di lalim lapok. Tanaw ka mong Ala kaluloy dagko. tanaw mong sexy vlogger oh. Ginoo si Wamplor. Naa ba ka tay kahugasan ani oy? Pure buyag. Nay, walang gagmay noon. Kay humok ra. Ganang dako. Wa nay kauban adto? Di ba atong kauban? Damo na. Kitara? Oh, let's go na ta. Igura na to gikuha ang atong masudan rong adlaw. Kalabi kay mo. Wa na tay balikon. Ner, impak ang pulig lubi ni Ner. Ay di share anak. Karawas pangkor.
Ati na, lapok-lapok. Lili, dagan niya rin ko, inday. Dahil mamahang bagumon kay ang sirakoan. Sa kono sa itong ano. Hey, salamat Lord. Yan is bato. Ini guys, di laliw. Akin ka rin sinilas. Kasi rin sinilas. Sa sinilas? Ba, naate pa kauban na to. Uy, nang sinilas nabili na rin. Ah, tubig. Isa. Isa benda na. Pinang nakalak-lak ko. Ang talsik. Sisigo. Taong-naong.